ikaw ang tinubdaning tanan, matagadlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw ang tinubdaning tanan. Halang kanimo ang himaya, halang kanimo ang pagdahig, gikan kanimo ang puso, para kanimo ang dugo. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan, matagadlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw ang tinubdaning tanan. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan, matagadlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw ang tinubdaning tanan, kay ikaw ang tinubdaning tanan, kay ikaw ang tinubdaning tanan. Malipayong Pasko kanatong tanan. Kung naamoy mga Biblia, palihog kog abrihe dito sa Mateo kapitulo 2. Atong paghisgot na ron karon ang bersikulo 1 kutob sa 12. Before ko mo basa sa ato ang passage karon kabuntagon, tumabantayan no nga kung Pasko kay malipayon ang mga tao. Kita nato nga sa September pa lang na daghan na kay mga decoration bisag asa sa itong mga panimalay na mga Christmas lights, bisan sa mga malls, tukar ang mga Christmas song, kita kay mga bata magkaroling, magkanta, lipay kayo ang mga tao. Unya usahay malipay ta kay natay mga bonus nga madawat, may mga party, bisag asa nga party, kadawat tag ham, no ham. Una, makadawatag mga regalo na gikan sa ato mga pamilya. Kita sad maghatag pud ta sa ato mga inanak, inana. Makita na to nga ang Pasko murag daghan tag mga tradisyon nga gibuhat. Pero usahay kaning mga tradisyon nga tong gibuhat murag tag masimang sa tinuod gyud nga rason nganong magselebrar ta ani nga Pasko. So karon kabuntagon atong tan-awon ang pagkatao ni Jesucristo. Unya, na mga karakter sa Bible about sa Christmas. Syempre, ang pinaka-highlight gyud si Jesus Christ gyud. Kaya mo man na ang gipaabot natong tanan, ang Misayas nga mo imuluwas sa tanan. Mo na reason sa Pasko sa Jesucristo. Pero makita po nato na si Mary, na si Joseph, mga shepherds, mga sheep. Mga ka ng story sa Christmas. But karong kabuntagon, atong hisgutan ang mga gitawag na to wise men, or kung sa Bisaya pa, mga ging alamon ng mga tao. So wise men, ging alamon. So kung may mga Biblia dito sa Matthew chapter 2 or sa kapitulo 2 bersikulo 1 kutob sa 12. Akong basahon sa English kay maglisod ko litok sa Bisaya masapid akong dila kung mabasa ko sa Bisaya. So sa English ako basahon, but then atong ra siyang i-translate sa ato ang pagtuon karong kabuntagon. So ang pulong sa Ginoo gaingon diri sa Mateo kapitulo 2, bersikulo 1-12. Jesus was born in Bethlehem in Judea during the reign of King Herod. About that time,
some wise men from eastern lands arrived in Jerusalem, asking, "Where is the newborn king of the Jews? We saw his star as it rose, and we have come to worship him." King Herod was deeply disturbed when he heard this, as was everyone in Jerusalem. He called a meeting of leading priests and teachers of religious law and asked, "Where is the Messiah supposed to be born?" "In Bethlehem in Judea," they said, "for this is what the prophet wrote. And you, O Bethlehem, in the land of Judah, were not least among the ruling of cities of Judah. For a ruler will come from you, who will be the shepherd of my people Israel." Then Herod called for a private meeting with the wise men, and he learned from them the time when the star first appeared. Then he told them, "Go to Bethlehem and search carefully for the child, and when you find him, come back and tell me so that I can go and worship him too." After this interview, the wise men went their way, and the star they had seen in the east guided them to Bethlehem. It went ahead of them and stopped over the place where the child was. When they saw the star, they were filled with joy. So they entered the house and saw the child with his mother, and they bowed down and worshipped him. Then they opened their treasure chests and gave him gifts of gold, frankincense, and myrrh. When it was time to leave, they returned to their own country by another route. For God had warned them in a dream not to return to Herod. Magampot ta? Labing gamhanan nagdalaygo na mga Dios. Kung pasalamat na mo Ginoo, aning kinabuhi ngay mong gihatag ka na mo Ginoo. Kami nagapasalamat Ginoo kay kami makaselebrar sa adlaw nga kami makahinumdum nga ikaw nagpakatao para sa among mga sala Ginoo. Hinaut-inaon ta Ginoo sa amo ang paghinumdum sa imong pagkatao Ginoo, kami dili lang mag-expect sa amo ang kaugalingon, kundi Ginoo amo kining isangyaw pod sa ubang katawhan Ginoo. Amo ipakita Ginoo nga tinuod nga buhi ka sa amo mga kinabuhi. Ginoo, hinaut-on ta nga imong itugot ang imong balang Espiritu Santo mao'y magalamdag sa mga hunahuna karong kabuntagon Ginoo, sa dihang among tun-an ang imong pulong. Hinawta Ginoo nga amo ni masabtan pinagi sa imong balang Espiritu Santo ug amo kining mabuhat para Ginoo ikaw mahimaya sa mga kinabuhi. Salamat Ginoo, hinawta Ginoo nga mahimaya ka ug malipay ka sa amo ang pagtuon sa imong pulong karong kabuntagon. Kining tanan Lord akong gipangayag pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Again, mayong Pasko, malipayong Pasko sa tanan. So karon atong tan-awon sa Mateo 2 atong gibasa ganina. So ako i-summarize into Cebuano. So naay mga gingalamon sa bituon or gitawag natong wise men nga gikan sa eastern part sila. Wa gi-specific kung asa ba sa eastern part. So pasabot lang ni nga kani mga foreigner ni sila sa ilahang sa lugar sa Israel. Di gini sila mga taga-Israel. So lain nga nasod sila. So ilang gipangita sa Jesucristo ang ilahang rason kay ilang ganahan worship or himayaon or daigon nila si Jesucristo. Ilang gadtuong niya si King Herod, paghibaw niya ani mura siya na alarma. Wa siya maganahi. Unya sa pagka-alarma ni King Herod, na alarma pod ang tibuok nga Jerusalem. So, iyang gitawag ang mga tigtudlo, matutudlo nila sa balaod ug mga pari ato nga time ug iyang gipangutana asa man gid ni mataw ang gitawag nila Misayas. Ug niingon ang mga pari ug ang mga matutudlo kung unsay gisulti sa propeta dito sa Judea, dito sa Bethlehem, dito mataw, pero wa gid sila kaybaw sa exact nga location kung asa gyud mataw si Jesucristo. So, gitawag ni Herod ang mga katong maging alamon o katong mga wise men o iyang gitawag o iyang giingnan nga atong ingnako kung ay pangitaan niyo tarong ang asa si Jesucristo, asa ning bataan na tao, kung makita ninyo ingnako kay ako sab mismo mo daig kaniya. So nagpadayon sila unya katong ila nakita nga star nga bituon nga mo'y nagiya nila from sa ilang lugar padung sa Israel.
nibalik og pakita og gidirekta sila didto sa bata. Og pag-abot nila, pirtin nilang lipaya, pagkita nila sa star or sa bituon, nya pag-abot nila, nakita nila ang iyang mama, si Mary, og si Jesus Christ, unya, ni-bow down sila diretso, unya, ilang gi-worship or gidaig si Jesu Kristo, og ilang gihalaran, og mga regalo, no, tulo ka regalo yung gihatag. Unya, pagpadong na nila lakaw, human nila na kita si Jesus Christ, fellowship sa dito, pag human, padong na nila lakaw, giwarningan sila, warningan sila sa Ginoo nga dili sila mobalik dito ni King Herod, so niagi sila og lain nga ruta. So karong kabuntagon, alam ko tulo ka butang nga paghisgutan. I mean, tulo ka butang. Una na ay motibo, ikaduha na ay giya, o ikatulo ang gasa or gift. Akong balikon. Una, motibo, ikaduha, giya, ikatulo, gasa or gifts. Napagoy tulo ka duha ka main character nga pagatan-awon nato og atong pag-studyhan nila mga kinabuhi og atong tan-awon kung ayan ba sundon og dili sundon. Ang una si King Herod o ikaduha ang mga wise men or gitawag natong mga gingalamon. So talang tawagon sila og wise men kay masayon man i-pronounce. Unya napud ay mga special mention kani mga pare, mga teacher sa or mga mantutudlo sa balaod og si Mary. Ato na silang hisgutan karon. So una, motibo. Atong tanawon ang motibo ni King Herod og sa mga wise men. So ato nakita ganina sa story nga ang mga wise men gikan sa eastern part niya Nigeria, which is ang star. So kani mga wise men mo sila gitawag og mga scholars sa unang panahon or gitawag na tug mo siya gitawag sa Cebuano og mga gingalamon. But specifically gingalamon sa bituon. So pasabot mga nagtuon ni sila about sa mga bituon. So, mag-make sense ra gid siya nga gihatag sa Ginoo nila nga giya, which is ang star, kay nga naman dira man ilahang forte, dira man ilahang asa sila maayo ang pagtuon sa mga star. So, nagtuo ko og bisan ang mga scholar nga nagtuo nga kani nga star di ni siya kahit nga buhi ni sigay nana, but kailangan gyud nimo siya studyuhan og maayo. Kay bisan silang Herodes og sa mga mantutudlo sa una wa sila kasabot aning mga star o inana. So kaning mga gingalamon, kaning mga wise men kay bawo sila wag tuon ani. So pag abot nila didto, kita nila si Herod ug nagigstorya sila sa hari. Ingon sila nga nawagtang ang star ug asa ni mataw na si Jesus Christ inana or ang mangluluwas sa kalibutan. Unya si King Herod mura siya na bother or gitawag na tog na disturbo siya. Ug ang tibuok nga Jerusalem na disturbo. So ang unang wise men yung gipangita si Jesus Christ kay nganuman kay ilang i-worship. Ganahan nila worship. Ningon sa versikulo 2, ningon siya, "Where's the newborn King of the Jews? We saw his star as it rose and we have come to worship him." So ang ilang motibo para simbahon si Jesu Kristo. Tinuod bagid kaha. Forward sa 11, versikulo 11. Ingon dra, "They entered the house and saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshiped him." Pagkita nila ni Jesus Christ, ilang gi-worship. So pasabot, tinuod di ay. So ilang motibo, sakto. Ang ilang rason nga nung pakita, ilang gipangita ang bata, kay ilang simbahon, ilang daigon. Sa dihang nakita na nila, nakita sa versikulo 11, ilag yung gidaigon, ilag yung gisimba si Hesus Kristo. So ang motibo nila, sakto. Si King Herod, tanaw na to kung motibo niya sakto ba. Ingon diri sa versikulo 3, ingon siya, "King Herod was deeply disturbed when he heard this, as was everyone in Jerusalem." Pagkaibaw ko no, ni Herodes nga nataw na kaning hari sa mga Hudiyo, mura siya na alarma. Unya ang tibuok Israel na alarma pod. Ngano ka no, ang tibuok Israel na alarma pod. So katong tanawon, ang kinabuhi ni King Herodes or kani si Herod, di ni siya maayo nga hari. Mubuhat ni siya sa mga butang nga para kung unsa yang uyunan. For example, papatay, kung ganan na siya papatay, good na diretso. So, ang tibuok Israel nabalaka pod sila or na disturb pod sila or na
naalarma po sila. Nga naman, kidi man maayo ang buot ni Herodes. So nagtuo si Herodes nga kaning newborn king sa mga Jerusalem, may mupuli niya. Munang nabalaka gid siya. So muna iyang gipangita. Iyang gitawag ang mga pare, asa man ni? Asa man niya, mga pare, gura gid ningon sa unsay gisulti sa mga propeta, gid nga lang gibasa sa Bible. Pero iyang gitawag ang mga wise men, ug iyang ingnan nga, ingna ko ninyo kung yung makitaan, kaya ako po siyang simbahon. So pangutan na, tinuod ba kaha nga pong simbahon? Fast forward ta, diri sa versikulo 13. Versikulo 13, giingon dira. After the wise men were gone, and the angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. Get up, flee to Egypt with the child and his mother. The angel said, stay there until you return, because Herod is going to search for the child to kill him. So ang tinud-anay di ay nga motibo ni Herodes, di ay ang pagsimba sa bata or sa bag-ong nga tawo sa ang hari nga natawo, hari sa mga Hudiyo. Kundili ang pagpatay di ani nga naman. So kung gingon pa gani nahadlok siya nga mapulihan siya siyang trono. Nagtuo siya nga mapulihan siya ni Jesus Christ. But kita, we all know sa itong pagbasa, unsay kinabuhi ni Jesus Christ, naglakaw, nagkuyog yung mga disipulo, nagsangyaw, wag gid siya mo lingkod dito sa trono. No? So sayop ang paghunahon ni Herodes mo na bothered siya. Nya, naiusa nga gibuhat ni Herodes diri nga iyang gikuman nga every bata ato nga time pamatyon. Sumanang nalarma gid ang mga taga Jerusalem. So ang motibo sa mga wise men og ni Herodes lahi. Wise man tinud-anay nga iyang motibo nga gipangita ang bata para simbahon. Pikas kamot tan-aw na to si Herodes nga iya ingon kuno nga iyang simbahon, pero ang tinud-anay day iyang ganahan ipapatay. So nay duha ka motibo, sakto og dili nga motibo. Ang i-relate na to sa tuang kaugalingon karon. Mga motibo. Daghang mga motibo. Una, arita sa Pasko. Unsa may motibo na to sa dihang nag-celebrate ta sa Pasko? Anong malipayon ta sa dihang sa Pasko? Kumabot na ang Pasko. Tungod ba kay daghang tagregalo nga madawat? May mga parties? Or makita lang na to, malipayon ang mga tao? Or tungod kay magkatapok ta, mga pamilya? Mo ba na ang motibo na to sa dihang mag-celebrate ta sa Pasko? Or ang atong motibo sakto kay tungod gihinumdum nato nga naay nga si Jesucristo nagpakatao sa ato mga sa kalibutan para luwason ta sa ato ang mga sala. Adto ta sa pag motibo nato nganong madto ta sa simbahan. Kanang mga butang. Nganong madto ta sa simbahan? Tungod ba kay natay ganahan buhaton ang Ginoo sa atong mga kinabuhi? Natay giampo nga ganahan nato ang Ginoo. Mutubag niini mo nang musimba ta. Natay mga kahadlok mo nang ganahan ta mawagta nga atong mga kahadlok mo nang musimba ta. Ganahan ta i-bless sa Ginoo atong mga kinabuhi mo nang madto ta sa simbahan. Sa pag-serve sa Ginoo, kung nag-serve ta sa Ginoo, unsa man atong mga motibo? Tungod kay ganahan ta i-bless sa Ginoo mo nang ni-serve ta. Naglimpyo ta sa simbahan, nanghatag ta sa mga tao. Kung na'y mabagyuhan or na'y masunugan, manghatag ta. Karong Pasko, manghatag tag mga pahalipay sa mga tao. Nga naman, kaya atong motibo ba? Kay tungod kung the more you give, the more you receive. Para lang ba sa atong mga kaugalingon? Basi naparihata ni Herodes nga sa bisag sa pagsilibrar, sa pag-ari sa simbahan, or sa paghatag sa serbisyo nato diha sa Ginoo. Kay tungod na atay motibo nga bati. Kay tungod para sa atong mga kaugalingon lamang. Mga igsuon ko diha ni Kristo, hinaton tang atong tan-awon atong mga motibo sa tanan butang nga atong pagabuhaton. Sama ba ta ni Herodes nga naghuna-huna lang para siyang kaugalingon? Nga to the point, willing niya patyon mga bata nga natawo atong adlaw. Or sama ta sa mga wise men nga ang ilang motibo kay limpyo. Ang pagsimba diha sa Ginoo.
So dihang may hinumduman na to ang Pasko sa pagselebrar ato hinumduman nga kining Pasko dili ni about ni Santa Claus, dili ni about sa mga regalo nga atong madawat, dili ni about sa mga regalo nga atong mahatag, dili ni about sa pagselebrar nato sa mga Christmas party, sa bonus, kundi about ni sa paghinumdum nato ni Jesucristo. O ang maayong balita, dili lamang sa Pasko or sa Disyembre nato mahinumduman kini. Bisang unsang bulana, bisang unsang adlaw, makahinumdum ta nga nagpakatao ang atong Ginoo nga si Jesucristo para pakamatyan ta sa atong mga sala. Bisan sa atong pag-ari sa simbahan, sa mga atong motibo, hinautunta, limpyo atong mga motibo sama sa mga wise men. Sa pagsimba sa Ginoo, ganahan to siya daygon, ganahan to siya ibayaw, ganahan to siya tagaan sa tanang himaya ug pagdayig mo nang marita sa simbahan. Kauban sa atong mga igsuon diha ni Kristo, magaselebrar, magapasalamat diha sa Ginoo. Magadayig siyang buhi nga ngalan, dili kay para sa atong kaugalingon lang. Bisan sa atong pagserbisyo sa simple nga butang, sa pag-arrange sa bangko, sa paglimpyo sa simbahan, sa panilhig, sa paggitara, sa pagkanta, unsa may motibo na hinautunta, kay ganahan nato simbahon ang atong buhi nga Dios, ganahan nato siya himayaon sa atong mga talento, sa atong pagkanta, sa atong pagtukar sa mga instrumento, or bisan sa atong pagserbisyo niya sa tan-aw nato bisan sa mga gamay nga butang. Hinautunta sakto ang atoang motibo sa dihang mubuhat ta sa tanang butang. Hinaut dira sama sa wise men, dili sama kang Herodes nga naay motibo. Karong kabuntagon atong i-evaluate atong mga kaugalingon, mga igsuon, o atong tan-awon. Sa tibok na itong kinubuhi sa tadihang nagbuhat ta sa mga butang, unsa may motibo nato? Para bagyod himayaon ang Ginoo o para sa atong mga kaugalingon? Ikaduha nga butang, giya. Sa dihang sakto ang motibo sa mga wise men o sa yop ang motibo diha ni Herod, naghatag og giya ang Ginoo sa mga sakto ang mga motibo. Sama sa wise men, unsa man nga giya ang gihatag sa Ginoo? Atong gibasa ganina, mao ang bituon, star, nga ilang gisunod nga nawala, mo na ilang gipangutan si Herodes, unya karon ni balik na sa upakita. Ilang gisunod ang star og naabot gid sila ni Hesukristo. So ang Ginoo nagahatag og giya nila kung asa nila mas maayo. Asa sila mas maayo. So maayo man sila mo study sa mga bituon. So gihatagan sila og giya sa Ginoo nga bituon. Sa pikas kamot si Herodes nangita pero sayop ang motibo, wala siya gihatagan og giya sa Ginoo. In fact, nangutana siya sa mga mantutudlo ato nga time or mga pari. Nangutana siya, asa man gid mataw ang gitawag nila hari sa mga Hudiyo. Kaning mga pari o kaning mantutudlo sa balaod, kay bawo sila sa Biblia or sa balaod. Kaya naman, ilang man ganing gikot or ilang gistorya ang gipropesay sa mga propeta atong nga time. Ingon siya ato kung sa Bethlehem o sa Juda. So mura na ilang giya sa Bethlehem or sa Juda. Muna ilang giya. No. Pero dili siya sakto or exact location kung asa si Jesus Christ. Kung adto kag Judea, daghang kay tao, bata na tao tong adlaw, adto kag Bethlehem, daghang kay dako kayo. Murabag kumbaga kung asa ang inyong area, like for example, taga-Apas ka or taga-Kamputa or taga-Lahog ka or asa man ka aning lugar sa Cebu or sa bisang asa ka lugar, Davao ba, Mindanao, murag mo ingon ka, ngutana ka, asa man ni dapit ilahang eksoperyo. O mo ingon sila nga, nana dito gapuyo sa Kamputhaw. Kung man tanan ng Kamputhaw, pretenda ko, asa man, dapat mo sakto ang imuhang giya. Like for example, kani nga block, kani nga lot, or mga ano. Kapag murag mo-order gud sa Shopee or sa Lazada, imo man ang i-specific dito or mo-order kag Foodpanda or Grab. Specific man nimo asa imong lugar. Note pa ka dito nga atubangan sa tindahan ni Linda nga nay puste duha ka buok gabarog ang usa ito mangusa kay kahoy. So, mga description nga makaibaw ka nga asa. So si Herodes wala gid siya giya, no, kaya naibaw-an nila ang gipropesay nga mataw ani nga lugar. Pero asal kay baw asa, no, wag isla kay baw nga sa manger ba or sa balay ba. So wa siya kay baw asa. So ang Ginoo wala naghatag og giya ni Herodes. Bisan pa man silang Joseph ug si Mary hatagan og giya sa Ginoo nga dili mo balik didto sa Egypt. I mean, di mo balik ay muhawa sila, muikya sila padong sila dito sa Egypt. Nga naman
kay pangitaon sila ni Herodes. So, si Joseph ug si Mary gihatagan gihapon og giya, mga wise men gihatagan og giya. Mga sakto ang laha mga motibo. Maghatag og giya ang Ginoo gyud sa mga saktong motibo. Si Herodes wala hatagi. Karon po ang pangutana, unsa man ang giya in relating sa ato karon? Unsa man ang giya ang gihatag sa Ginoo nga maoy mo guide nato or may mo giya nato padulong diha ang Hesukristo? Unsa man? Way lain ko di ang Biblia, di ba? Ang Biblia naghatag ang Ginoo nato sa Biblia mo na nakailata ni Jesus Christ. So ang mga pastor, ang mga scholar sa unang panahon nagtuon sa Biblia para lang yun or gipangita nila ang mga scripture, gi-arrange nila, pinaagi giya sa Ginoo nga nahuman ang Biblia para maoy mo giya nato karon. Unsay angay natong buhaton, unsay di nato angay buhaton. Bisan kita nakahibaw ta about sa gugma ni Jesucristo sa dihang nagpakamatay siya sa cross, pinaagi sa iyang pulong, pinaagi sa Bible. So gihatag sa Ginoo sa ato ang Biblia para mahimong giya nato. Padulong niya ug unsaon nato pagkinabuhi aning kalibutan. Pero ang pangutana, ato bang gigamit ang giya nga gihatag sa Ginoo sa ato? Di ba? Dako nga pangutana. Gigamit ba nato? Ato ba gibasa ato mga Biblia? Or ato lang ning gipakatog? Kung asa ba ni sa kaban or unsa ba gamiton lang nato ini gadomingo? Gadomingo di pa ginato ablihan. Ato ba gigamit ang giya nga gihatag sa Ginoo? Kung tan-aw na to sa mga wise men, mura gid ilang gibasihan ang giya, ang star. Ug ila kining gisunod, ilang gigamit ang giya. Ug naabot gid sila didto ni Jesucristo. So para nato, para maabot ta or ang atong relasyon diha ni Jesucristo mas muhugot pa or mas mudako pa, kailangan nato sundon ang giya nga gihatag sa Ginoo sa ato, ang Biblia. Kung unsay ang giingon, unsay maayo, unsay dili maayo sa Biblia, moy ato angay buhaton. Dili kay usahay man kung unsay giingon sa Ginoo, di na nato buhaton. Unsay giingon niya sa giya niya sa Biblia, di na nato buhaton. So para ang atong relasyon diha sa Ginoo, para makibaw pagid ta ug makaila pagid ta sa Ginoo, atong sundon ang giya sa Ginoo. Ug dili lang ang Biblia ang gihatag sa Ginoo nga giya, naghatag siya mga pastor sama namo. Mga leaders sa church, mga small group leaders para mahimo pong giya. So atong iampo ang atong mga leader pod sa church nga magtuon pod sila, magbasa, magsunod pod sila sa giya which is ang Bible para nasid sila itudlo, para magiyahan pod ang mga katawhan. So way laing tumong kami nga mga pastor o mga leader sa church. Kung dili ang paggiya sa mga katawhan padulong didto sa Ginoo. Dili para sa amo ang kagalingon, dili para sa simbahan nga moari ang mga tawo para giya ning simbahan na, kung dili igiya padung ni Jesucristo. Kang Ginoo ray magausab sa mga katawhan. Mga leaders, mga pastor, ang Bible, mga usa lamang sa mga giya nga gihatag sa Ginoo. So atong sundon o atong tumanon ang giya nga gihatag sa Ginoo. Sama sa pagbuhat sa mga wise men. Kay dili tanang tao nakahibaw ani nga kamatuoran. So munang kinahanglan atong sundon ang giya nga gihatag sa Ginoo kanato para motumong gid ta sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Ug lastly, mga regalo or gasa or gifts. Sa dihang sakto ang motibo sa wise men, gihatagan sila giya sa Ginoo nga naabot gid sila dito ni Jesucristo. Unya sa dihang ilang gisunod ug naabot na sila didto, unsa ilang gibuhat pag-abot nila ingon diri sa verse 9. After this interview, the wise men went their way, and the star they had seen at the east guided them to Bethlehem. It went ahead of them and stopped over the place where the child was. So sakto kayo lang pag-abot dito sa child. Unya sa verse 11 ingon siya, they entered the house and saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshiped him. Then they opened their treasure chest and gave him gifts. So ato makita dire nga ang mga
wise men mo inihatag og gift. So ilang motibo di ilang pag-worship kundi paghatag og gift. Usay atong motibo ang Ginoo mohatag nato man mo ampot na Lord tagay mi ani suko pa ta di tatagaan. Pero kung sa wise men kung atong makita ang pag-gift, ang gift nila wala sila nag-expect nga mo receive sila something sa Ginoo kundi ang paghatag sa gift. Ug dili lang ko nako i-highlight ang paghatag diri sa gift. Kay usay man gud ang ato ang paglantaw or atong motibo sa dihang regalo, makikitag regalo, gananta kita makadawat, no? Muna sa Pasko, kontaktin sa mga ninong, ninang, usay, ato pa ta sa Facebook, post ta sa itong mga GCash number, or mga ngaroling ta, gananta receive something, no? Pero kung makita na ito dira sa wise men, sila mo inihatag. Ang gold, frankincense, ug myrrh. Dili na ako mag-isgot ana, nga mga butang, nanas lang mga isgot. Pero ganahan ako isgutan aning mga butanga. Kaning butanga ilang gibuhat, nga mo ilang gihatag diha sa Ginoo. Ingon dire sa verse 11. They entered the house and saw the child with his mother, Mary. Pagsuod nila sa balay. So balay na ni no, dili na ni sa manger. So usay dagsayop ang ato mga decoration dira sa atong balay or sa mga malls nga makita nato nga si Jesus Christ naghigda sa manger unya na mga wise men nagdaog gifts. Sayop siya kay nga naman ang sa Bible nana sila sa balay. So let me explain that. Ngano nakaingon ta nga nana sila sa balay. Sa unang panahon wala pa eroplano, wala pa mga train, wala pa mga bus, wala pa tay grab car or taxi. Usahay maglakaw ni sila or camel or donkey mo na ilang mode of travel atong sa unang panahon. So sa kalayo sa ilang gitravel, kung imong tanaw ng mapa sa Israel, syempre pila ka kilometros ang ilang gitravel, gyud sila maabot sa dihang anang gabi una. Di ra usa ka oras, di ra 5 ka oras. Maybe days or months ilang travel. So munang pag-abot nila didto na nasa balay si Mary og si ang bata si Jesus Christ. So dihang pag-abot nila on silang gibuhat kani pinakanindot ningon siya. And they bowed down and worship him. They bowed down and worship him. Pagkita nila ni Mary o ni Jesus Christ, they bowed down and worship him. Take note of this word nga, him. Pasabot, Jesus Christ ra, way lain. Usay mo gud mapakyas ta. Daghang mga tao no nga i-relate na to ni Jesus Christ nga atong simbahon usahay, atong ampuan. Like for example, si Mary, si Joseph, sa mga wise men, angels, magbantay-bantay ta or mga gitawag na to mga disciple, tanaw na to nga usahay, wa na to mabantayan nga ato na day silang gisimba or gi-worship. So ato makita diri no nga pagkita nila ni Jesus Christ og ni Mary, si Mary wala nila simba kundi si Jesus Christ lang ilang gi-bow down og ilang gi-worship. Ilang gi-worship si Jesus Christ way lain. So ang ilang paghatag og gasa. So pangutana unsa man atong mahatag nga gift sa Ginoo nga naa man niya tanan, gamhanan man siya. Ilang gi-worship ug mao na ang atong mahatag sa Ginoo, atong pag-worship, atong pagdaig, ang ato ang pagsimba diha sa Ginoo. Dili lang matag Domingo kundi sa bisag unsa nga butang nga atong pagabuhaton, atong gihimaya ang Ginoo, muna ato ang pag-worship diha sa Ginoo, muna ato ang pagdaig diha sa Ginoo. Usay mo arita sa simbahan, no? Di nagay atong paghunahuna, dili nagay para worship sa Ginoo. Una-una ta itong mga problema, itong daghan kayo mabother sa itong una-una. Bisan gali sa pagpaminaw lang nato diri sa YouTube, daghan kayo tagipang kuri-kuri. Ang pangutana nagsimba bagid ta sa Ginoo og tinud-anay. Nagdaig bagid ta sa Ginoo og tinud-anay. Ang mga wise men ilang gisimba ang Ginoo. Ilang gidaig ang Ginoo. So unsa may mahatag nato nga gift diha sa Ginoo? Ang atong pagsimba. Kung natay mga talent, atong gamiton para sa Ginoo. Ang atong ma-offer nga gift diha sa Ginoo,
ang atong mga kinabuhi, atong pagdaig o pagsimba kaniya. And pagkita sa mga wise men, they bowed down and they worship Him because kay bawo sila nga mauni ang Ginoo. So si Jesus Christ di lamang ang bata nga natawo sa manger, kundi siya ang ato ang Ginoo. Di lang siya ang atong mangluluwas nga atong mahinumduman kada Pasko nga natawo atong mangluluwas, kundi siya ang ato ang Ginoo nga nagpakahiubos sa iyang kinabuhi, nagpakatao aning kalibutana para pakamatyan ta sa atong mga sala. Hinaut muna atong mahinumduman sa dihang atong makita sa Jesucristo. O sa dihang na paghinumdum, mahimo ni siya og pagdayeg og pag-worship diha sa Ginoo sa bisang unsa nga pamaagi. Usay ilimit na to mga kaugalingon sa pagdayeg og pag-worship sa Ginoo nga pag-ari sa simbahan. Well, mo ni ang maayong balita. Sa pag-worship ag pagdaig sa Ginoo sa bisang unsa nga butang nga atong gibuhat kung atong idedikar diha sa Ginoo, mauna ang atong pagsimba o pagdaig sa iyaha. Bisan sa pagsimple as sa pagtrabaho para sa Ginoo. Nganong trabaho ta para sa Ginoo ni akong gibuhat. Nganong ganato buhian atong pamilya kay para sa Ginoo ni akong gibuhat. Nganong nitabang ta sa simbahan kay para sa Ginoo ni ang akong gibuhat. Nganong nitabang ta sa mga katawhan, nganong naghatag tag regalo kay para sa Ginoo, para mahimaya ang Ginoo. Ug mao na ang ato ang pagdayeg ug pag-worship diha sa Ginoo sa bisang unsa nga butang nga atong gibuhat para himayaon nato ang Dios. So dako nga pangutana nga atong tubagon, unsa man atong mahatag diha sa Ginoo nga naman niya tanan ang atong mga kinabuhi. Dili ni siya enough, di ni siya makabayad sa unsa, pero mao ni ang atong mahatag sa Ginoo. Tanan atong buhaton, muhimaya diha sa Ginoo. So inautong ta sa atong pagselebrar sa Pasko. Di lang kayo magunahon ta nga unsa nga regalo atong madawat, no? Mga bonus, mga 13th month or unsa pa na dira, no? Or mahatag gikan sa atong mga ginikanan or kundili atong hunaw-naon ang Ginoo naghatag siyang anak nga si Jesucristo. Unsa man ang ato ang mahatag kaniya. Ug mao na pagdaig, paghalad sa ato ang kinabuhi kaniya. Nota sa atong pagselebrar karong nga Pasko or karong nga pagselebrar sa season sa Pasko. Sakto atong motibo sama sa mga wise men. Magsunod ta sa giya nga gihatag sa Ginoo sa atoa ug atong halaran ang Ginoo sa atong mga pagsimba, pagdaig. Ug nang nakanindot ani mga igsoon ko diha ni Kristo, dili lang sa Pasko ni nato mabuhat. Kundi sa bisag unsa nga adlaw, bisag unsa nga buwan, bisag unsa nga selebrasyon ato ning mabuhat. Sakto atong motibo, nagsunod ta sa giya, pinagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, maghalad ta sa Ginoo. Magampo ta. Labing kamahalan nagdalaygo ng Dios. Salamat Lord sa imuhang pulong nga nagapahinumdum ka namo. Kung sa kamaayo ka sa among mga kinabuhi Lord. Nga Diyos among nahinumduman nga ikaw na pagkatao aning kalibutan na para hatag imong kinabuhi para sa among mga sala Ginoo. Hinauta Ginoo sa among pagselebrar aning malipayon nga selebrasyon sa among paghinumdum sa imong pagkatao Ginoo. Sakto among motibo dili para sa among kaugalingon kundi para sa imuha. Ug magsunod mi sa mga giya para di mi mapakyas sa pagdaig sa imong buhi nga ngalan ug dili mi mapakyas sa pagsimba sa lain nga mga tao or sa lain nga mga idolo kundi imuha lamang ug ikaw lamang ang takos sa among pagsimba. Ug hinauta Ginoo nga among ihalad among kinabuhi. Dili lamang expect me sa gasa nga unsa among mga dawat kay ang pinakadako nga gasa nga among madawat amo nang nadawat sa dihang nga pakamatay ka dito sa cross Ginoo. Karon Ginoo hinauta nga kami mohatag pud sa ubang tao ug mohatag sa paghimaya ug pagdaig ug pagsimba sa imong buhi nga ngalan Ginoo. Hinauta Ginoo nga dili lamang Pasko ni namo mahinumduman kundi sa matag adlaw sa among kinabuhi. Ngayon hinauta Lord sa among pagkinabuhi aning kalibutan na ikaw lamang among himayaon ug pagkasimbahon. Salamat Ginoo sa tanan. Salamat sa imong kinabuhi nga imong gihatag para kami makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Kini tanan Ginoo among gipasalamatan ug gidayeg ka namo Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. O Diyos, ikaw